Rika, ano kayo naabot na kagikan eskwelahan? Oo, okay raman na akong pag-eskwela. O niya, kamusta man yung exam? Okay ra sad, lisod gamay, pero kapasa, hagimapon. Pagtarong ha, nga kinahanglan, magkinarong dyan og eskwela ha, dili sa gid maguyap-uyap. Wala sad mo. Wala dyan mong kaugmaon, ana, kung si ka guyap-uyap. Dili sad mo. Ikaw, lahi sa ginang mga lalaki, kay mo na yung makagubas imong kaugmaon. Mas imbiyaw niya ha, madunggan na lang na ako ha, nga na mo report na ako, nga naguyap-uyap na day ka. Nga na yung magtagbo-tagbo ni mo sa eskwelahan. Wala man na, oy. Focus ra ko sa akong eskwela. Oh, Ann, ano naman lagi ka? Kumugikan ko sa eskwelahan. Nya, kamusta mo yung pag-eskwela sad? Okay ra po. Nag-exam ni ganiha. Nya, dayon. Basta imbiyaw niya Kitan ha. ka na ako si Rico na siya crush dito sa eskwelahan mo. Oh, unsa man na, Rika? Nga naman daw kayo dito sa eskwelahan. Nag-crush-crush na siya dito? Oo. Dayon. Madlungan ang imong manghod dito ha. Kay kinahanglan ha nga magtarong mo eskwela. Kay kapoy biya kayo mo si gasto ninyo. Wala mag-kiliti mo na siya. Rika, unsa man giingon ni Ate Ani mo? Basta naguyab-uyab ka dito ha. Kaya pagkamukan. Ang akong gasto ninyo dili na magkadima o di ay kinaguyab-uyab na di ay mo. Wala ka mo siya naguyab-uyab, nag-crush pa man siya. Rika, ato ba ang diris ko Unsa man giingon ni Ate Ani mo nga nakay-crush dito? Patakara man na si ate, maoy. Pagtarong ha. Ikaw, An. Pagtarong mo sa inyo pag-eskwela ha. Kay basin biya unya og masayang ang ako ang pagpa-eskwela sa inyo ha. Basin ko gahatag ninyo og mga allowance kada adlaw nga nag-uyab-uyab na day mo. Basin ko uyab-uyab ka ha. Wala maoy. O sa ning gisulyan ni Ate Ani mo? Nga lalo kay class sa eskwelahan. Wala maoy. Di ba, An? Oo, naa. Ikaw po, An, ha? Ikaw naging akong pag-asa nga makahuman na sa pag-eskwela. Badlungan inyong manghod, ha? Oo, ma. Kinahanglan. Nagkaroon ako sa pag-eskwela. Oh, kinahanglan di kayo mag-uyab-uyab, ha? Ako na siya bantayan. bantayan. Allowance. Correct. Sakto gina. Hindi ka rin ka, ha? Magpinarong yun ka. Kasabot ka? Oo, sige mo gugutuon magud. Oh, bantay. Ikaw po, ha? An, kung kayo paglaom ni mo, kinahanglan makahuman yun ka. Isa man nila noktok. Ayo. Oh, saan ko yun? Saan ko yun? Si Rika. Kinsa man ka? Ako si Crispin. Kasita ka ko sa mga anak. Kinsa man ka? Ano ba eh? Para siyang uyak. Uy, abuli eh. Kinsa man ka? Rika. Yep, lagi daw ni mo eh. Ano maoy takara man na siya, oy. Kinsa man ka daw? Kaya inat mo daw. Wah. Yan ka daw. Nya, dayon, pila mo sildo. Nagong minimum. Paghansi ng adlaw. Kabuhi ka sa na. Pagtarong ha? Buhay ko basta sugot lang. Ano ako ay musugat? Nga! Masita niya. Wala dito ka na ko na skuha. Nananay siya yan. Sikreto na namo. Masugot kay ka mga. Uyab-uyab si Inday. Dili ko yan. Kay kailan pa ni. Ano di man pwede nga. Sakto namin sa edad duha. Tag-asa mo ka? Di aras. Dakto. Dayon, sino mo mga ginikanan? Magbukbukot mo ka na? Okay. Pato ba kayo mo mga ginikanan sa kuha? Sige di. Ano ko? Sus, istiktahan ni ilahan ni Rika eh. Gubar ba ito kasing anak na? Wala ko mahimo ani. Surrender lang juga ani. Kita. Sus. Hoy, isa man ka? Isa man ka? Nagbisita ka sa kong anak? Oo. Tag-asa man ka? Taga Pasig. Nagpil na may inad di mo? Oh, ila-ilaran na inoon ko pero hindi nga akong edad ko mga pagkay na yung sincero di ko sa mga anak ko. Dahil sa mga O sa may trabaho ni mo? wala lagi, security guard. Wala naman problema o security guard ka. O niya, makabuhi ka sa kong anak. Oh, ganun dili ka. Naman tayo sweldo mo. Duha man niya akong anak. Kinsa may mga hanggi, ginahanan eh. Si Erika lagi mo. Si Rika? Oh, Bata pa kayo na, dili ka pwede anak. Dili niya mo? 49? Navy. Dili pwede eh. Bata pa kayo na. Ako kayo,
Kuan na na, panganto yan ang maayaw ang kaugmaon na na. Ako, good na. Kung ka ng mga batanon, kung mamoy mo, kuan man, isod ko na sila mo. Ako, sisiro nyo mo sa akong Di lang sa kamaguyap-uyap. Bata pa man ko, ganun pa mo kang eskwela. So, nahilap mo kung imo ko. Laoy, iguragay ko niyang kasi mong motor, na-inlove na ka. Kaon man nga, na, love at first sight man kung imo. Daghan ra ba itong na-love at first sight na ko? Yung balibaran man ako. Ano? Kinalasan din ako na-love at first sight ko, ikalibang nga. Uy, Isang kalibang nga, una kayo kapit sa unahan. so, may na akong kapungan, akong gibating. Rika, kinsa man na, Rika? Niyang kas ramon ko sa iyang motor. Uy, iyang kong gidrap diha. Ikalit mo na siya pamisita diri. Aw, nakagusto din mo kayo ng sita man. Niya ako mo siyang giingnan nga. Ganahan pa akong mag-eskwela. Kay ganahan kong mag-doktor. Mo ba? Nya, pwede raman good. Kung ako rin pa-eskwela nimo, makakaya raman siguro niya ako trabaho. Kung masupang anak kong inahan. Natujo ka sa buong mama mo, mananghid yun, anak. Mo ba? Step tako na ba ito ang mama? Ma'am, pwede ba ma'am? Kung sige ngalan ni mo, Dok? Pundoy. Undoy? Dayon, taga-asa man ka. Taga-Pasig ko. Ang nga sa may negosyo sa mga ginikanan, Undoy. Wala, God. Kuwan lang, naaragin Ang imong hala, kursunada lang gid ka. Nada, lago kanya kong edad ron. Gusto na dyan kong mag-minyo kay... Abi ni mo, Undoy, sa imong pangidaron karon, dili gyud ka mo match ang anak. Kasi ika kay ngano, dako pa kay kung gustong mahitabo sa akong anak. Gusto na akong anay maayong kaugmaon. Ayaw pag-uyab-uyab sa akong anak kay Eskwela pa mitar. Mga eskwela pa na sila. Mag-uyab-uyab. Ang mga duwag pa anak Uyab-uyab ng mga ganina. anak. Iguwang na ko. Ay, grabe. Siya pa ka ha, si Rika, mabata pa na. Pasensya kayo ha, kay wala ko nakagusto nimo. Kay dako pa kay ko pangandoy sa kung duha ka mga anak. Dili ko ginahan nimo, wala ko'y gusto nga manguyab ka ning duha ka na ko nga mga dalaga. Pasensya kayo, kay dili ko ginahan nimo. Sige, mau ba ma'am? Sige, paulay na lang ko. Masalubon. Kakbari. Inakan ko rin. Siya mo na yung magbukod siyang anak. Si Tata. Ako pag sawayon, kaya akong idlag natin ko nga. Sincero ko siyang anak. Alam, tayo mahimo ni. Ika, nga ano bang kadaghan ba na bisita nimo? Laoy, luwag biya ko nimo magwapa. Paghilom ha, paghilom. Ikaw magkita di kayo ka. Tubog pag yun na siya ay. Kaya di ba kamusuon ni ati ani mo? Tanawar mo sa ati ani mo, bisag ko hapa o buutan. Sila focus yun siya pag-eskwina. Sila naman yung magbut-buto ka rin diri mauy. Mabisita man og kalit. Ikaw ha, kadaghan kayo gatupang bisag kinsa na lang, bisag sa dalan, magating gusto nimo. Oh, nanapoy laing tao. Unsa may tuyo le, sulad. Sulad. Kinsa ka daw? Oh, Ako sa iluan, may Dalosoy. ha? Dalosoy. Dalusoy. Dayon. Bisita ko sa imong anak ko si Erika. Hoy, mamisita ka sa kong anak si Erika. Bata pa kayo na. Unsa may trabaho nimo? Simple lang akong trabaho, ma'am. Ano ko sa condominium. Bisante ko ka ng kuhan. Di ay, niya, dayon. Unsa may pila na yung sweldo nimo? Sweldo ta, mga sweldo na ako. Mga 100,000 ang buwan. Eh di ay, dayon. Ulitawad dyan ang tinuod daw. Ang tao, di ko. Na, adyo pagtuon ng magi. Kuan ra ka na niya. Kailan ka niya? Wala ko kailan na pero nakita na ako diha ay sa kalsada. Hindi. Tinaw sila. Minani ba di akong purma ko. Dili ko. Ano? Dili ko. Niya, kusunada dyan sa kong anak. Kusunod ako. O niya karon. Kay kaniya kong anak, gusto na ko rin pa-eskwilahon. Gusto na ko makahuman, kay na mga mayong kaugmaon. Ako'y bahala sa inyong anak. Samtang kami sa inyong anak. Ako'y bahala sa inyong Kanya ang pagpangutan na ana, ganahan ba sa siring kanin mo? Ha? Bahala Bahala ka. ka. Kisa man eh, kailan ka ni? Ganahan ka na niya? Hindi ko ganahan ang niya. Buwan naman Ganahan na ako siya. kung eskwela. Uy, katong man yung nasugatan ako dito sa kuan. O, namaligyan mo Ay, siya. ang maayo, ani ha? Kasi nga mo, dalusoy? Dalosoy. Ikaw, dalusoy ha? Ay, si panghambong ganda ko kag sweldo ha? Kay, kaniya kong mga anak, ako kay kung gustong mga kaugmaon, ani gusto na ko nga makahuman sila sa pag-eskwela. Pananghin siya ng amahan. Kung makapasar ba kasi ilang amahan. Kaya ang amahan, ani otro po niya, ako kayo ka gustong kaugmaon. Oh, stricto dito ang mga amahan.
Sige na, lakaw na. Pauli na ka. Sige, Gawas na dire. Bata po buri kayo. Sus, isa kong sigiyon sa na diskarte. Bili dyan magka. Sus. Itahampa, may pauli na ako. Putro pagkambayhan na. Kuya, gusto ba ako? Namin na kayo itong uway. Puro mga ikaw sa taas. Like, oh! Tatay, pre. Lamay mga batanon. Sugod ka, pre. Do! Puso, di ko sumpa, pre. Kasama do? Nasita mo siya mga anak. Boss, di kami sa Diya ko ba? Dili pwede. Abi ninyo, akong anak, akong kamangurang bata, pagkaila. Tanaw man yung edad, oh. Ikaw, pinanay mo. 37. Ikaw. Panit size. Ikaw. 49. Sus, ginawag ka ba, ha? Kalungan tari. Masita lang, masita lang. Asa mo? Hindi lagi pwede. Pumuli mo, pumuli. Okay. Ang amo ko, zero. Ay, gahi, ginay mo, ha? Ay,